Hello. Uy! Sus, nakakita ko si imong kagwapa o kasexy ba? Sus, mura ba ko? Nakalimot kong pang. Sure, amigo. Ah. Unsa man siya, oy? Kiligin man sa daoy, no? Sure, jud kayo eh. Ning ari ko ba kay sakto ko sa kargada. Unsa may imong gikarga, amigo? Ay, dili ba? Kargada sa akong dughan diha nimo. Ay, Usa ko ning biyahe. Sa datong atayan, amigo. Ala. Unsa man ni siya, oy? Sus, naunsa? Usa ko ning biyahe diri padung nimo, pero naguna-huna na kung unsa akong isulti diha nimo. Uy! Ay kung atika gud, migo. Dini ati Unsa man ni ko, ah. siya, oy? Kining Sus. bundok ay Taon. kaya kong akyatin. Dagat ay kaya kong languyin. Ikaw pa kaya ang hindi ko kayang Ay, mahalin. sus, ay, migo. Ay, kung pakilig, amigo. Ay, grabe kay ka do. Grabe makakilig. Unsa man ni siya, oy? Ay, ganun pa yun. Paminaw. Biton sa langit nagsikit. Oh? Inday, ayaw yung pangitngit. Kaya basig mayabaan kas kung gugmang nagkainit. Kanindot ba? Ay, kilig. Oy, grabe pakilig ni mo, migo. Oy, grabe ka. Effective jud ni ako mga Ano pa ni mo ko balak nun? Oy, grabe Minsan ni amigo. ko ba basta ako'y mo diskarte og mga babae. Mainit man jud daan, amigo, na imong lalaki, amigo. Ay, sus, ana-ana, amigo. Ay, grabe kay ka. Grabe. Ay, nako ni mo, amigo. Bisan Tagalog ni siya. Kasabot makag Tagalog, no. Oo. Limutin man kita'y di ko magawa. Limutin mo man ako, ikaw ang bahala. Tandaan mo lang, balat ng lupa, walang umiibig na hindi lumuluha. Uy, atika, amigo. Ay, grabe sa na si Migo. Ay, basig di na ako katulugan na imong mabalak, Migo, ha? Walo'y makatulog Sobraan, ako. jud kay ka, Migo. Ay, lang, grabe. Ay, naunsa pa man, Migo, napakilain di. Ay, basig. Napa, uy. Ganang. I can fight a million of soldiers in battle of war. But I can fight single woman in battle of romance. Ay, sus, Migo, di jud ka magkuan, magsilbi na ko, Migo. Ay, sus, di jud ka magsilbi. Wala, uy, grabe. Gidi ay no. Unsa man ni si Migo, ay. Kilig jud kay ko, Migo, ay. Ang buot Kanay, kani ko mga diskarte ba, pwede na din no? Oo, ay, naunsa man ka. Ay, di na kaayo, ay, nasa man, Migo? Ha? Ay, kini diskarte, adi man ni para imuha. Biskot sa nimo, Migo, ikin Eh, siyempre, ka-practice ako. Diha ko ka-practice Nako, ay, nimo. sino ka? Ay, Migo, ay, di ako ganahin nimo. Bye, bye. Suko, manoon ka-practice ako. What's up, mga kapalpak? Ah, palihog na kog support no sa akong amiga, among silingan nga gwapa. Ah, mga kapalpak, sa tanan akong supporters, mga followers. Ah, palihog kog support ko niya no. Gracie Tops Vlog. Okay? Ah, unsa may mo kay istorya diha, Grace? Ah, sa mga followers diha ni Boy Palpak, please kog support sad sa ako, ah, guys. Thank you so much. Okay, Gracie Tops Vlog ah, mga kapalpak ah. Kung mo support mo niya, mga kapalpak, walay mawa ninyo og di dako mo katabang diha niya. Okay, daghang salamat. Thank you.